Wala pa gani nakasala si Adan, giluwas na siya. Mao man ang pinakaunang propesiya sa Ginoo nga nasulat sa Biblia. Sa Hebrews chapter 4 verse 13. Walay makatago gikan sa Ginoo. Ang tanan makita niya og dayag gayod sa iyahang pananaw. Ug kaniya kita muhatag og husay sa atong mga binuhatan. Buta sa sinugdanan pa lang, wala siya makuratan nga i-disobey siya ni Adan. Sayo ng Ginoo nga mapakyas siya sa unang tao nga si Adan. Di wa po siya masakitan ug wa po siya nasupok. So sa tinuod lang, wala pa gani nakasala si Adan, giluwas na siya. Mao man ang pinakaunang propesiya sa Ginoo nga nasulat sa Biblia. Busa, miingon ang Ginoo Dios ngadto sa bitin, tungod kay gibuhat mo kini, tinunglo ka labaw sa tanang mga mananap. Ikaw lang ang mahiagom niini nga tunglo. Sa tibuok mong kinabuhi, magkamang ka pinaagi sa imuhang tiyan ug magkaon kag abong. Giklaro sa Ginoo ang tunglo dito sa serpent, dito sa bitin, dili sa tao. Pangutanaw nga no, remember, gigugma ka sa Ginoo. Pinili ka sa Ginoo. Verse 15, ingon sa inyo na, ikaw o ang babae mahimong magkaaway. Pil ang imong kaliwat o ang iyang kaliwat. Magkaaway usab. Dugmukon niya kana ang imong ulo o paakon mo ang iyang tikod. Kinsa mo dugmok sa ulo sa bitin? Si Jesus. Kana nga particular nga verse. Gi-prophesy na sa Ginoo kung unsay may tabo sa katawhan pagkahuman sa ilang pagkahulog. Unsay role ni Jesus para pagluwas sa mga anak sa babae, dili anak sa bitin. So ibig sabihin, dili tanan tao makita nimo sa kalibutan maluwas. Kay dili man tanan tao nakapalibot sa imuha gikan sa babae, ay uban nga gikan sa bitin. Mo na ingon si Jesus, kabalo ko kung kinsa ang akoa. Naapay mga naa dinhi nga wala pa nakasulod, ako'y mukuha nila. Kung sa ingon sa propeta, busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyong timaan og kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon og manganak siyag lalaki og nganlan siyag Emmanuel. Emmanuel in Hebrew word, God is with us. Dios nga kauban nato. Kisa man nga ginahisgutan ni Jesus the Christ.